Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palami ay Drama. Karon mag-upload na punta sa atong Palami ay Drama Compilation Part 28. Sa dili pa ta magsugod sa mga drama, magpasalamat ko sa inyo, no, mga listeners, na daghan jud kang salamat sa inyo, sa inyong pagpaminaw pirmi na naa jud mo pirmi ga suporta paminaw sa atong mga drama. Ug malipay sad ko, mga listeners, no, madasig pud ta og upload sa atong mga videos. Og ako day shout out si Basilio Lagitaw, no, bago lang siyang comment sa tuwa. Yung comment, no, pirmi ko gasunod sa imong mga bagong upload dol nga drama from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kanimo, Basilio Lagitaw. Salamat kayo. Ug magbasa sa tag mga comments sa atong last na tong na-upload nga part 28. No? Atong basahon. Nora Tuso. Makatawad ta sa mga drama dol. Salamat kanimo, Nora, no, kay kini atong drama kuan gud ni kanang makalingaw jud ba sa tinuod lang, makalingaw jud ning drama nga maski natay mga problema, medyo malimtan na nato ba, kay mawala sa stress akong kakapoy. Si Gian Pidil, makalingaw kaayo ang drama dol, more power. Salamat kanimo, Gian Pidil. Inday Tubyas, salamat sa pag-upload, Lord. Sukir kayo, dagom ang sampot. Salamat kanimo. Ricky Sanchez, salamat dol sa bag-o nimong upload. Magkatawa na pud mi ani. Daghan jud kay salamat mo, Ricky Sanchez, na pirmi jud ka ga tan-aw sa atong sa akong mga drama, no. Perminti po ga comments, no. Kung Danny Lopez, mimo jud ta sa imong drama dol. Salamat kanimo, Danny Lopez. Kay Danny Lopez permi pud ni, no. Kang James Katanis, thank you Lord sa pag-upload na ana pud milingaw. Salamat kanimo, James Katanis, permi pud ni siya ga comment sa tuwa. Umi, thank you idol sa pagbasa sa among comment. Salamat kanimo, Umi. Ug mao to mga listeners atong ga comment sa atong part 28, no. O usbon ako, mga listeners, pasalamat, no, sa inyo mga listeners nga nakaabot ita og 1,000 subscribers. O personal kong magpasalamat sa inyo, mga katong subscribe sa kuha. Daghan jud kayong salamat. Wala mo, wala jud ta diri. Usbon ako, mga listeners, daghan kayong salamat. Nalang po ko'y hangyo, mga listeners, no, na nakaabot man tag 1,000 subscribers. Dili pa man kumoditso og apply kay wala pa man na, kinahanglan mo lapas pa man ta. So ako tong hanyoon sa pag-aghat katong wala pa naka-subscribe, i-press lang ang subscribe sa taas, tapos ang hit notification bell para ma-update mo sa bago na tong mga videos. Og maura lang na akong hanyo sa inyo, mga listeners, no, kung kinsa tong wala pa naka-subscribe, tabangin lang ko nga madugangan gamay, maka-subscribe lang. Parang ganahan po ta maka-upload sige sa atong mga drama, no. Kini atong drama pang good vibes lang ni, pasiaw, no. Katong nakakaroon sa gawas, kuan, amping-amping lang, no, mga idol. Usbon ako, daghang kayong salamat, mga listeners.
ug atong ga-subscribe sa ako, daghan jud kang salamat. Ug di na to dugayon, ato nang sugdan atong Palimay Drama Compilation Part 28. Ako si Lukluk. Ginaingon, bisag unsaon, ugahi ang akong dila kung magigatubang ko sa babaeng akong gimahal. Bisag unsaon ako, ikaw magkasulti sa akong gibati. Mubay ako. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Naalan sa kaniya sa bintana, Lucrecio. Ay, pagkatalawan nimong anaka ka. Wa ka maliwat ining tatay nimo. Nga perte ka bagaog naong kung makigatubang ng chicks. Hilom na gud mong duha diagod. Kanaugoy! Huwag isulti ng imong gibati kang Lucille. Maulig ko day. Ikabla ka. Ubanan ka. Unsa? Pauban ni tatay nimo Lucrecio. Kay maayo kayos tatay nimo mo explicar og babae. Paghilom. Nadakod ko. Paghilom na mo day, paghilom na mo day. Parehas na mong duha. Ambot ni mong anak ka. Ay, wa na. Layo na si Lucille. Ay, pagka-oplok, yun ni mo loklok. Hi, Lucrecio. Kumusta naman ka, Lok? Nalimot na ka na ako. Ako si Fem. Classmate na pag high school, uy, remember? Wa ko kalimot ni mo, Fim. Sige, diha ka na. Time pasa. Asa man ka, Lok? Kukon, kanang... Kumbatilok! Kisa to? Akong tatay, gitawag na ko niya. Lucrecio, silingan na bayat ta. Nami magpuyo diya sa apartment ay. At bang sa inyong bay. Mau ba? O, sige, diha sa ka, ha? Gwapahan ng Fim, eh. Hindi ko baan kumayo diyang iya kong gigunitan. Lord, ganong ingay mo ko basta may kaato bang kong babae. Udsay ato ni mo dong, ha? Mamisita ko ni Fem, sir. Ugkid sa may ngani mo. Kit, Doon na lalaking gig-istorya si Fem. Namisita na niya o iyan ang uyab. Ay! Nay! Uyawan ako ni mo Kinsa na. naman sa imong gili-li diha, ha? Wa manay, wa. Wa ko no. Bebe, erog be. Uy, kagwapa gid ng babae nga bag-ong nagpuyo sa apartment sa. Kaila ka niya, Lok? Ako ng classmate sa high school. Ay, mao ba? Kana na tira dahil, Lucrecio. Unsa? Mauwa ko niya na eh. Bright ka na sa Fem. Unya ikaw, dili day ka bright. Makum laude ka pag-graduate ni mo college kung dili pa ka bright. Gusto na. Kapoy paminaw ng ipanghambog ko ni mo. Ay, proud gug kong pagkainahan. Kanang bayhana ang gusto na ko nga imong maasawa, Lucrecio. Panguyabi na siya. Hindi ko makahimo lagi, Nay. Kung dili ka makahimo, ako. Unsa ikaw, Nay? Ako'y manguyab ang bayhana para ni mo, Lucrecio. Nay! Hi! Hello, Philippines! Hello, world! Hello po niyo mo, ma'am. Ikaw si Fem? Ako? Nga naman, ma'am. Na ako'y anak na lalaki, torpe. Torpe iyangan? Ay dili pod. Lucrecio duhay suwab ang akong anak. Hala, ikaw rin mama ni Lucrecio. Duhay suwab, ma'am. Nice meeting you. Ay, nanay ko niya day, dili mama. Okay. Unya, sa'yo to ni mo, ma'am. Ay, ni ako kay, ako'y manguyab ni mo alang kang Lucrecio. Ha? Kung sugton lang ni mo ang akong anak, Miss Fem, dili yung ka magmahay. Kay kanang akong anak, doon na talag sa gahom nga susama sa among apelyido, duhay suwab. Unsa? Nindot ako. Uy, si Nanay Pia. Gitinood ko yung gisulti nga. Siya magkisulti ni Fem. Nakalingaw ka niya sa Fem, Nagsigig katawa. Kinig yung inahanap, bagkag kayo eh. Ako na mauwaw. Look, yung sanam sa imong gili-ili diha. Si Nanay Tay. Nga naman sa nanay ni mo. Ano sa atbang mo? Nagisulti kang Fem nga. Classmate ako pag high school. Pag nagpuyo diya sa apartment. Uy, tuuda. Murag nalingaw man ang iyang kaistorya nga babae. Ngano ka, nada?
Iya siguro gitinood yang isulti na ko, tay. Nga siya manguyab anang fem para nako. Uy, maayo kayo. Di na ka na, lukluk ha? Di lang ka. Asa man ka, tay? Mutabang kog explicar alang ginganlan og fem. Para nimo. Tay! Ay, magalingaw, magkikasulti, ma'am, oy. Ayaw na lang kung sige sangpit na ko, ma'am. Kaya dili ba ako maistra? Hello! Hi. Hi. Hello. Siya ang nanay ni Luklok. And I'm Luklok's father. Hoy, ikaw ba? Ayaw pag binastos, good. Kamang gada ang parents ni Lucrecio. Alay, makalingaw mo. Nalingaw ko ninyang duha. Makapawa sa problema. Musamot og kawagtang imong problema, Inday. Kana, kung sugto nimo ang among anak. Unsaon man ako pagsugot kang Lucrecio. Nga wa man siya manguyab na ako, ma'am, sir. Kining among gibuhat karon, fem. Para nis among anak. Kami na lang ang manguyab nimo kay bisag unsaon ang among anak. Dili og dili gid mo humok ang dila kung mo esplikar og babae. Ilabi nagdaibog siya. Mao, naibog ang among anak nimo, Inday. Busa, ayaw siya pantusa. Sugta na si Oklok. Hi, Luklok. Fem! Ay, atras doon. Asa man ka paingon? Kuan. Kuan. Ay, nakauna ako, good. Kay kita na. Unsay kita na? Uyab na tanduha. Nagkaskay sila si nanay at tatay ni mo na ako. Uyab na tanduha, Luklok. Uy, na dito? Tana? Asa man ta? Basta, kuyog tanduha, Lok. Mag-celebrate tanduha. Unsa man ning dapita, Fem? Bugnaw kay ang maong kwarto, no? Ay, kung ingnang, wa pa ka makasod ining dapita. Wa pa, karon pa. Aw, di, sultihan ta ka. Dinhi ining dapita, manag-uyab, magbuhat sa buhat, samas magtiayon. Mo ni atong buhaton kun. Igakos ko nimo. Ano ni? Fem, kuan. Uy, wala. Ganong nagkurog man ka. Ano? Kitog na ka. Ganyo daw. Kamutoy. Look at me, Crisio. Yung pagdukong ba? Tanawa nga akong lawas na ba ni Gisol. Kalain eh. Bahala ni mo, be. Kuinin ka. Wa ko magdahom nga maangkon ko ang babae nga dili masabot. Siya nagtudlo na ko kung unsay sex. Minyo ming duwa. Pero kada sex na mo, magpaningit nga po siya sa kalami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kadoy. Ginaingon, mitagam ko sa mga babae nga mga gwapa nga akong gikalibin. Kay ako rang kwarta ang ilang giapas. Mga babae nga bati og naong na akong giuyab karon. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud ako mahimo nga may kalimtan. Ay, di dayiray. Gibiyara sa akong sa gikalibin nga gwapa paita yun ay. Go! Ay! Nuktok magaliagaw, di ay mo pang-ris na, wa? Paita yun ay, pait kayo. Ano ba ka? Go Martin, ikaw din agaw. Ako, isin. Hindi na kagising. Wala ka man lang, sige. Pasensya na bay, pasensya na bay. Ang misol lang ka kung glitso ay. Dali bay, dali. Dayon dali. Dali bay, okay ra kayo, okay ra ko. Wala yung balik yung mga kapuyo. Wa na gyud ay. Kwarta ra nako ang tuyo atong animal. Human makapangayan ako kwarta, milakaw, wa na gyud mo balik pa. Paita. Guol, maganda magidagang yung mga anda. Unsa? Ay, doon na pa yung babae gwapa nga mauyab ni mo. Ay, noon sa ba ka? Ay, si Brenda. Klaro kayo nga nakagusto siya nako. Oh. Gwapa sa to siya. Oo ba? Busa karong gabi. Mamisita ko niya.
Ay, salamat kay Day Brinda nga. Imaday ko gisugot, wag ko nimo pantusa. Kana tungod kay gwapo ka. Ah. Ug nakagusto sad ko nimo. Oh, musugat ka day nga i-live-in ka, ha? Maunsa musugat ka na Dili, ako? musugot ba ka ba? Aw, musugot. Opa, negosyante gud ka, daghan ka og kwarta. Oh, dagang kay gugwarta. Busa wag katarungan nga dili ko makagusto nimo. Salamat ay. Ug maling adlaw ha. Hotda ug hakot ang tanan nimo nga biste. Adto nakatipon uban ako sa akong bahay. Mag-live-in na ta, Day Brinda. Wow! Kanindot ko din sa inyo, moy. Moy, asawa na lang kay kuwang ni mo dong. Oo, man gusto ka nga magpakasal na dayon ta, ha? Oh, ikaw good. Agad lang ko ni mo. Bueno, kay ni anam gikasamo. Tanas kwarto na. Gimingaw na kay lami na kay kagakso. Sure. Anak tong kadoy, dali na na. Oo. Kwarto ta na. Tana. Tana do. Umuta ni mangimuhar. Dako na gid na do. Kay duha na ka Amerikano ang miagi na ako. Ay, ubuon ko niya akong prep kanito. Ay! Hala! Imo man gigunitan mo pa gani pagawas. Kakiyot ka na ani. Sige. Mading nabiyaan kag babae. Mabiyaan kag babae kay cute man kay ning imo. Pero okay na ni. Ali bising angil sing angulon ko. Sing along mo sa kalitok kitang cute. Ha? Sige, sing along na. Cute sa daan eh. Cute ang gana ka. Marag baguna tao ba? Lahi mo ka Amerikano, lahi mo ng Pinoy. Sige na lang. Nainay ka na ba ni? Oh, inay, sige. Ano mo na? Kung drive dong. Ano naman? Ang gamay naman kayo ni Waman nasangit. Kay biyaan niyo ay? Sige, unsa masad nga Amerikano mo sa una na. Ay, ginang! Marag yun. Bala na, drive lang diha. Sige. Yan yun. Ibiyaan. Taon. Girly na lang. Girly mong gilihan to ato. Ay, si girly lang. Sumuyag ko lang ako ni, tumboy man eh. Ikaw wala niya. Alila ko eh! Kwartar gihapon ako, giapa sa to. Maura gihapon. Uman ako, tagig na ko nga kantidad. Wala yun, mutagad na ko. Wala mo balik. Biyaan lang ako sa mga gwapa na ako. Kuya, biyaan lagi ko nila. Kita ito sa gawa. Ako sabaan ako. Oo. Niingom dyan siya, ikaw. Ipuli nito. Murarang bulping. Nalabi ko dyan na. Igol ko gimiran. Paita yan. Itong mugos niya. Mangita ko glayang uyabon Ngita, ako. San? Oo, mangita ko eh. Kana? Pero di na ko ng mga gwapa. Biyaan na ko ng mga gwapa. Mangita ko batig naong. Kanang batig naong. Mo ni akong uyabon. O akong i-live-in. Ha? Tanaw lang na to. Ha? Ano ba? Oo. Batig naong. Batig naong. Yabon gaw niya ilipin. O gaw. Mo na. O si Imyat. Kana si Imyat ba? Kanang babae nga na akong silingan nga batik naong. Kanang siging ba tanaw dre. Pamubog shirt. Mo na akong panguyaban. Bahala na. Oh, sige. Nindot sa lawa si Miyat ba? Oh, nindot ba? Bigot pa kay paa. Klaro kayo ng virgin pag ginagaw. Oo, ay lang tanawang naong. Mao lagi. Ako kita nang ipanguyab ba taon para tilaw wala taon ba pero ay gibasted ko sa kanahan. Oh, unsa? Mur bagwapa. Purbida ba TR bagnaong sa kanahan. Di kaludon nga mag-abot ang inyong naong ka mag-sex mo. Wala. Sige. Biragaw. Mao lagi. Mao na. Lurag naong bayan na eh. Pero naong ramay batian na niya ba? Ha? Ang naong ramay batian na ang lawasan nindot man. Ingon ni akong buhaton gaw kung mauyab gina ko na siya. Mo ano? Oh. Unsa ko man mo? Og madana ko na dinis bay, ha? Ako lang suluban og sako yang naong. Aron di na ako makita yang naong. Kumaki. Sabo kag ilan kay magtuo kag lawog sa bandok. Sige man ang sako na may naong ni kuan kanang naong sa artista nga gwapa. Oh, si kuan kanang katong Kinsa man? Bisa kinsa? Bisa. Si Andrea. Okay, Linda, kinsa man? Andrea Super. Basta maon. pwede na. Anindot kaya. Basta mga nindot og naong. Sulubi o sako yung daog gaw. Gisugot na ta ka. Kadoy. Ha?
wa pa gani ko munguyab nimo, imo na kong gisugot. Kuyawa. Sakto na lang tatindahan kay Dugay na mo kay kung naigog man nimo. Sige, nindot ka na. Di lang ko matubang nimo, magtalikod lang ko ha. Ha? Magtalikod lang ko. Wala? Dadang tanan nimo mga biste ha dito sa bahay. Ugma. Dada dito ugma kay ako na kay live-in. Pero di lang ko matubang nimo. Magtalikod lang ko. Suwayan na ako og live-in nga bati og naong ba. Uy. Kanang tagam na ko ng mga gwapa riya kay biyaan ako. Manang bati na sa naong pero magtalikod lang ko. Sige na lang. Ay, Oo. di tagit ka biyaan, Doy. Sure? Dili yun. Sige pero ayaw lang ipaduol na imong naong ha. Ay lang tanaw na ako. Magtalikod lang ko. Kay mahadlok man ko. Mahadlok ako kumaanad. Ugma, basta ugma, dada sa bahay ang tanan nimong biste. Yama ka. Ikaw? Ilibini ka doon sa ila? Wala? Kabati niyo mong ngawang taon. Ay, muna magmangkipak. Tay. Kaya niyo, ay. Tay. Tatay ta ka? O, tatay ko niyo mo. Unay man lagi ni. Sige na mo taon kayo. Ay, noong sa man taon. Ani Kalitin tay, ka. Sige na lang eh. Saong tagam naman kuno siya mga gwapa tay kay biyaan raman kuno siya. Og ako tay. Ako ginang magkaangkon sa gugma ni Kadoy. Ingon sa dili ko makatuon yung tanan. Kabati niyo mong ngawang. Ay balik-balik ka tay. Kunya ikaw, ilibin ni Kadoy. Oh my God. Haskang, sortihan niyo mo day. Bujin pagday ka. Ginawa niya. Doy. Tangtangan na na kung sa akong isulog ni mo sa kong naong ni Suday. Ginawa. Nga na lang. Lips to lips ko Ana lang. Ayaw taon da. Ayaw ginagtagtang ha. Ayaw ha. Di mag-lips to lips. Madlok Una na ako ba? Ayaw lang lagi. Ayaw lang. Ayaw. Lisod kayo dyan na Ayaw lang lagi ginagtagtang. Sige na. Ito na si Dong Kadoy. May ato na siya siyang negosyo. Inigulit niya. Sako na sa me. Sako! Ha? Sako! Hala, si Kadoy, nibalik dayon. Sako ko no. Ay, mapagani pag sako no. Masako na sad. Awig na kong daan. Isulob na kong daan ang sako sa kong Lamihan mo sa kulong ko, Ayun, ano ako sa kubian. Ako tao ni. Modeng ni Dako. Di ko musaba, ipadayo na. Askang lagutan ako ni Gaw Martin. Palayas inyat. Di palayas ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Crystal. Ginaingon, heaven na kayong usa ka babae nga makakita og lalaki. Dili na magmatter sa usa ka babae kung virgin pa pa o dili na. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalintay. Kristal, ikaw rang usarong gabi dinhi sa ato. Panira sa tanang pultahan ug sa mga bintana. Asa din mas papa ma? Manglarga mi sa Manila. May atimanon kami negosyo dito. Okay. Amping mo duha dito ha? Ikaw pod, pag-amping dinhi. Yes ma, I will. Uy, ang mama o papa ni Crystal nagdagbag. Huwag nagparas lang taksi. Asam sila paingon. Asam ka sa manlarga. Sa Manila lagi, mag-atiman silang negosyo. Kung mo na. Magkalugar na dito. Unsay makalugar ta, Siya biya Ay, gupagurya-gurya. Crystal? Ricky, sorry ha. Kutubra ka sa alas 8 sa gabi, mamisita na ako. Ano good? Kaya wama sila sa mama o papa rong gabi Og di ko supako ng ilang gitugod ako. Laaya. Pasensya na, Rick ha. Bangis good ka. Ay, padapod ka sa kisulti ni Crystal nga. Alas 8 ra ka kutob. Ayaw, ana, Yel. Hagiton ti ka, Ricky Bangis. Dili alas 8 ra ka kutob karong gabi Sa Crystal. Kutob ka sa kadlawon. Ayun na, Yel. Rick, alas 9 na sa gabi, Di pa ka mo uli? Wa, pakoy gana.
Tuka na ba ako, ha? Huwag tagong tanay mong duka, be. Oo. Anong misikit man ka na kung maayo, eh? Crystal, sa bakon di ka. Unsa? Naibaw na ko sa imong tumong, Rick. Sige na. Tabak. Ricky, uy! Bangis dyan kay kada! Nakita na ko din sa taas ning dakong kahoy. At bang sa bahay nila ni Crystal. Ug gisabak ni Ricky bangis si Crystal. Kailan ko din sa taas kahoy. Nituyo kong kat-kat aron makakita ako sa pagabuhaton ni Ricky bangis kang Crystal. Tayo ng hikapon. Ikaw, gilukbe na. Induta ni sasawi. Ang gumigilami ang nagtanaw silang gibuhat ni Ricky o ni Crystal. Ninduta pa si Shuna. Alkansi ko kung di ko magkinamot. Hoy! Natuan ko! Sorry, Bayot! Crystal, pagmata. Ma? Nakabantay ko nimo nga sige lang kagkatog. May sakit ka ba? Oo, man, ma. Unya, nganong sige man kagkatog? Ayaw kog ingna nga mabdos ka. Unsa? Mo nagisulti ni mama na ko ganiha. Nabala ka ba ko, Rick? Unya, Uban ni ko, pi. asa? Sa ospital. Magpa-check up ko kung mabdos ba ko. Sa? Mao ka na, kumpadre. Dinhi sa kong klinik, dili panandugay ang imong anak, si Crystal. Oo ba? Ug unsa to, kumpadre? Positive? Unsay mo larga ka, Ricky? Asa? Sa Qatar? Mo trabaho ka dito? Dili. Ubanan ko lang ang Muslim ako nga uyab. Ako na pamabdusan. Kaya kung di ko mauban niya, patyon ko sa mag-igsuon niyang Muslim. Unsa? Unya ako? Mabdos man pud ko. Ikaw na may bawas bata. Ay kabalaga. Pagpada ako na mong sustento. Ingon lang anak ka sayon, Ricky. Kabangis gud nimo. Ako'y naluoy ni mo, Crystal. Gibiyaan lang di ka ni Ricky. Wa siya batasan, Ariel. Ay kabala ka. Niyaman ko. Unsay? Ako'y mag-Salvador de Mundo sa imong unyang ipanganak, Crystal. Dako nang imong anak, Crystal. Hapit na siya mag-birthday. Unsa imong handa? Ay, isimba ko lang siya, Ariel, uy. At least, himsog siya. Ako'y bahala alang sa iyong first birthday. Dagan kayong salamat ni mo, Ariel, ha? Kung wa pa ka mo apot, unsa kaya akong buhaton, no? Maghikog na siguro ko. Nabuang. Nganong maghikog man ka? Nga, niaman ko. Anda mo dawat nimo. Di na ko virgin, Ariel. Nga naman di ay ba? Dili ko mag-matter kung virgin ba ba ang usak babae. Ang importante, nga nihigugma ko niya. Bahalag di ka na virgin. Bahalag di ka na virgin. Di ang wa mag-matter si Ariel na kung hindi na ko virgin. Nagsaw mi sa kalipay nga hilingan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Emma, ginaingon, buutan ko nga pagkaasawa o mahal ko nga akong bana. Busa, ayaw taon ko tintala.
Basig makasa ko. Tao lang ba ako? Mao kining nahitabo ang kinabuhi nga di na ako mahimong. Ay, kalimtan. Trabaho na ka, dong? Oray, duty na ko. Daki. Ganahan ang tako gabi pero natugman ka. Huwag na lang tagapukawa. Kay paghinaw na ko si Muha, luyat masad kaayo. May uban magkatuloy mo. Basil ka rin gabi iday. Sige dong ha. May tagabiin na karon dayon. Ay. Wala gid promise. Sige, ato na ko ha. Ato na ko. Sige, ato na ko. Paspas mo kiss ni mo. Ay, kanong lips to lips. Bebe, usban. Paspas na gyapon. Sige, Sige na lang. ato na ko. Basta karong gabi ha. Karong gabi baya ha. Ay, ilo kagid sa ako. Ay, tukar yung gana ko da. Ato ko sa silong manglaba ko. Iniguman ako pang laba. Muadto ko sa ilang daysibya. Hapit na gid ko mao magpanglaba. Ano? Si Waldo manini apaingon din sa kilid sa Mumbai. Kining tawhan na manguyab na sad ni nako ay. Wag na siyang minyo na ta. Amaw yung tawhan na Ubo ka? Bitaw. Papansin ako rin. May buntag na ma. Papansin na to. Di ay, may buntag sa doy. Abi na ko, kakabantay na ko. Unsay ato ni mo do? Kuhan, mauro gyapon akong tuyo, sama gyapon atong sa una o gahapon o karon. Saba di do. Sige na guday. Sugtan ako. May bana na lagi ko. Usa, ay kong tripingi di ha. Paita ay. Maurang gyapon mo. Nibana. Ang ginagot. Musugot rabi tawag yapon kung himuon ko ni mong kabit good. Sa padiyoy, magdunggan ka. Magdikit na ko, be. Sus ba ya? Nahak, ay bakal ba kay katubangan. Lakaw na ko na Waldo, be. Biya na din Mausad na isulti na ako ngadto ni Waldo day, nga dili kanya tripingan. Pero ingon niya nga, dili ko no tripping ng iya nimo, kay dili man siya addict og drugs. Nakagusto lang gyud ko siya nimo. Ay, ang tinooday no. Kanahan na sa ko anak niya, Pero, hindi ko gustong mga bit. Mahal na kong akong bana. Ako bitaw siyang giingnan nga ako nalay panguyabi, kay sugton yun dayo na ako siya. Dili man sa siya na ako, kay ikaw may iyang gusto. Wala, ganahan sa di kang Waldo. Ay, uday, uy. Ganahan siya kay gunyad, day. Ay, nagkamantay ka. Bagal kay siya atubangan. Manay mong ganahan, Oo. Bagal, day. Klaro, di kayo, day, nga dako. Kay siya kargada, day, do. Madya day kong ipangita. Na, lagi day, basta kung iya lang kong panguyaban ay sugton ko gudayo na siya. Bogan yun ako to kong uyab, uy. Da, kato kong uyab day, no, sumul na kaayo. Sumulan ako niya, uy. Kay tila, ragyo iyang gisaligan. Wala? Ay, gambay pag iyahaw niya, luyat pa dyan. Sa kong na hinuon, day. Okay ra ba yung gidakon sa iya, pero... gipati na ko nga. Ganahan ko mo tilaw, mas tako pas iya, day. Pero... Dili ko magpada. Mientras madapa og pugong, di gid ko magpada day sibya. Liyan ako di. Dua karang gid akong kuha day. Dua ra gitaw na atong nakuha. Ay. Ako do. Wa pa gid ko maluya bisag gamay. Nakahimo pa gid ko pila ka round. Pero sige na lang, uy, okay ra. Ang importante nga malipayon ko uban nimo kay mahal ka ayo ko nimo. Salamat sa imong gugma day. Wag ko magmahay. Ikaw nga akong asawa day. Kay buutan ka ika. Huwag ikabilin gid sa bahay. Sige dong, mga unta. Mag-andam ko og pagkaon sa kusina. Ako na di. Ha? Dili lang kas kwarto. Ako rin andam sa itong pagkaon. Sige. Kata ka di. Muragwa na magit ko matagbaw sa kumbana Si Waldo may nias akong una-una. Ay, bagkala sa gatubangan na itong Walduhaw Dili, di na ko maghuna-huna ni mo Waldo.
Dili na. Unsa pa? Mao na sulti ni Waldo. Oh, day, ima. Mao na isulti sa akong anak. Kung masugat ko numusdahan nga mingaw ko no niya kamuran do ha. Iya ko no kang buroyon. Dadon kaniya sa kalibunan. O lugoson kaniya. Ako? O mauna day, boss, sa hangyo lang nako nimo ha. Ayaw gyud taong paglakaw nga ikaw rong usa di ko gusto makasam kung anak kong mabilanggo siya. Oh, ako nagpapamanggit ko daan nimo kay mitahod man ko nimo. Pero iya nang buhaton mo kay hagid ko. Kuan kini. Paminahon lang unya Basta kay di gyud ko gusto nga iya nang buhaton ako. Gahi mo gunang tambagan ang bata aday unya. Marag iya nga tubangan gahi. Sige kung kakitaan na niya nga adtos kasagingan magbagang kong saging purbida. Luoy kay na taon. Mga hangyo lang taon ako day naman tayo daghang-dagang anong ikaw pa magyoy yan nagustuhan nga minyo nung ka. Gusto yun siguro siya mga katilaw nga di na virgin ba? May naanad siya saging. Kuya ko masayod taon imong bano mapatya ng anak ko purbida taon. Basig anak po ka sa una. Uy, magbangag po kag saging. Gipamaagong hormigas day. Gipamaagong hormigas. May giwa mo sa kang hormigas. Stilan. Dito pa ka sa una bata-bata pa ka. Sabak pa diha. Padiha. Kapoy. Pero noon, na-expire na lang inuuntak. Purbida ni mo. Isa ko gusto nga makapatay og tao nga kumbana. Busa, di lang nato siya sultihan nga may gusto si Waldo nako. Hait ba kay nang among pinuti, masig makapatay tao ng akong bana. Wa ko matlo ka na iyang bana nga si Landring ay. Kung may pinuti siya, doon na sa tay pinuti. Magkamatay may kung unahan ko niya. Ikaw ba? Magita. Ay, pangitang samok do, ha? Naidagang daga diha. Ayaw lang tao ng may asawa or may bana ba diha? Noon sa mga kaoy. Ambot ba? Pa, si Imam giya kung gusto eh. Huwag nakasiguro ko pa nga kung maigo na si Ima sa kuha, mupilit ginasan ako pa. Ha? Pobida. Kana yun hinong imuha do. Kung maigong babae na. Kirig-kirig yun. Bali mo ditong saha sa akin. Sa gabay-gabay pa, porbida. Rubihang dakuha ng imo do eh. Porbida eh. Dako pa buganda sa ako agad. Pinsing ta. Pinsing na. Basta kay si Ima, siyang gusto na ko pa. Si Ima gina akong gusto. Anong kanda mo yung doon ay bana imong gusto do? Ha? Kuya magkapatay. Magpatay mo sa landry nga na. Porbida. Ako'y nabala kawal do. Palit kog maso sa merkado eh. Magpalit sad kog bugas para makaluto kog init sad nga sabaw sa panihapon. Uy, hala. Si Waldo man na. Siya man ako ikasugat. Lamingaw ba ning napita? Mabalik ba ka ko sa agi, no? Dai, magkukanahan nga muli kay niya. Uy, ahak ba yan? Sad. Hey! Ima! Ay, salamat nga. Yung ka mong sumbalik sa imong agi na Ima. Milakra man ang iyahas kisulpag mo siya. Kita ko ha? Siplat ka ha? Uy! Ay, pa. Sabi ni Ima no, lami. Ay, gini mo rin. Ha? Dali. Ay, ang kay Waldo. Hinayi taon ko ilang kung kanat-kanlatad do. Mas lami ng kanat-kanat style. Ha? Dali, anetas kalibunan. Ayaw pagsubak ka ron. Magta ka pa sakitan, ha? Ha? Magapin lang tayo dahon sa saging. Usap, dali na. Ano? Gagay kahit ba aning dahon sa saging? Nagisi-gisi ng dahon sa saging. Bahala ka na. Kahit panin mo to. Ano to? Hala do, kadako. Kadako ba ano eh? Kapakubi. Nahinay to. May nahitabo yun namo ni Waldo tong higayon na. Maragit ko na virgin na niya eh. Nakasagid din ko sa kambana. Kaya natintal gid ko sa pagpakasa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mando, ginaingon, idaran na bitaw ko. Ikaw, batan-on ba? Pero ayaw kumpiyansa na ko. Basig mailo kong imong hinigog mga batan-on.
Mo kining nitabo sa kong kinabuhi. Nga dili gid nako mahimo may kalimtan. Abi na ko kuya tao ning bahay pa. Oh. Liya ka raman na idinhis sa may kaida naghinuktok. Minda, nak, di ka na di ay. Ay, wako kabantay ni mo sunahan da nga nagdoong ka. Makita ba din sa may kaida nga magdoong ning atong bahay? Ay di ako agi sa luyo pa uy. Naghatod ko sa charger sa cellphone ni Roxanne nga akong gihuwaman. Oh, mo ba? Ano man ka pa uy? Mura ka man og dunay dako nga problema. Ano di ay ka? Kulis maot lagi kay nang naon nimo nya. Taas pa jud kay kag pangagho. Dugay namang namatay si mama ni mo, nak. Di na tingali siya masuko uwi kung mangita na kong laing babae nga minyuan ko usap. Oh, ikaw ba? Nakahuna-huna di kag minyo og usab pa. Mo ba day Minda? Nagkahuna-huna sa papa nimo nga magminyog usab? O lagi day. Pero okay naman sa ko kay dugay na baya nga namatay si mama. Pero ang pangutana lagi, naa pa ba kay babae nga musugot niya nga idaran naman gud na siya? Tan-aw na ko ng papa nimo day no, murag mulabok pa manas kama uy kung makakita lang nag-ika-live-in. Kay kana lang maliko ko skilid sa among bay. Masakpan man na ako siya usahay nga mamuso na ko day uy. Ha? Lanu? Gibuso ka ni papa? Hala. Si Roxanne, naligo na sad sa kilid sa ilang bahay. Ay, timing niya kay mo pa iyang pagkaligo ron. Ay, hala. Yang gilugdan ang duha niya ka. No? Bayan na, ni Roxanne da. Ha? Wa magina mabunog sa iyong uyab, Anan, ura pa magmanulisok o tulisan. Hala, mihangad dinis bay. Dinis may kayda. Uy, iya ko nakita nga. Nagpasalipod din gahay ng mga sinina. Kabog na gusto sino naman ito? Nagpasalipod kaya sa mga hinayhay na sininas kayda. Pero ang mata ay naglurat nga nagtanaw na ako. Bikani, bi? Pasamuton ko naglurat yung mata, bi. Kuoton na kung akong panty. Kung ubos, unya. Ius-us na ko kamay ang akong sayal. Ahak ni Bayana. Gios-os ang iyang sayal. Nigimaw ang iyang pantik. Tang iyang gilugdan. Ano kung di pa ibog na. May akin ni Bayana. Mo ba? Nagsigi pamuso ni mo si Naymando kung maligo ka sa kilid sa inyong bay? Uy, dong. Mahimuot siya kung Naymando, uy. Hilig pagit siya anang mga butanga. Bisag idaran na. Pasag din lang siya magsigi pamuso ni mo eh. Kaluo sa taon sa tiguang eh. Unang-una na lang nagdakuan na niya. Yun na, mingaw ligni sa inyo. Asa din sila sa papagmahal. Ako rang usaron din uy. Tauman sila syudad. Nangumpra para sa gamit sa bayo niya. Hapit sa tingali sila og simba. Ako mauna. Paimus lang na ito ni Higayo na. Tara, kwarto ta na. Tukar akong ganar mo. Sige, tana na. Mingaw na sad ko sa imong pungad sa akong ubos. Tana na. Magpupaning ligo. Sige ba niyo? Luyahan ako. Doha karahon yun na. Wow. Dong. Ganahan lagi ko kani ato ba? Katubang kani mo ba? Kay sakit-sakit to. Karon, may sakit bisag gamay. Imingaw ko katong panahon ba nga bago pa ko ni magilaptan. Katong sakit-sakit pa gamay ba? Day Roxanne.
Ay, dong, Dindo. Ikaw din yung midool ako dong. Wa, di ko kabantay na. Nay, sige ka maglingkod ng isgawa sa inyong bahay. Unsa man, nag-atang ka ni Roxanne nga maligo sa kilid sa inyong bahay. Unya, musa ka dahin ka dito sa inyong kayada, aron imo siyang busuhon. Kaluoy sa tao, mas tiguang, oy. Igo lang mamuso, eh. Kaya iya, di naman mo barog. Ang tiguang, di na mo barog. Kahilas di manulti ng uyab ni Roxanne. Nakamino siya na ako na sa kong pagkalalaki, abi kaidaran ako. Be, kihagit ko niya na. Kihagit niya akong pagkako. Matra. Bugal-bugal man to pagkasultihan niya, pre. Oo na, pre. Nagtuo tingal ning uyab ni Roxanne, abi kay idaran ako. Luyat ning ako, Pues, nasayop siya, pre. Ano? Sayop siya. Hindi ba? Pues, uyab Miss Roxanne. Beda, Panguyab na sa Roxanne para may muha na, ha? Kirig-kirig mo gina, pre. Beda ka na may muha. Gisisi na. Murang kirig-kirig ta. Murag yun ang mga anak niya, pre. Digoan ng imuha nga. Gitog ka nagsisi, ha? Tanor ba ko anang Roxanne, pre? Tabi ka una ba yan, Kita yung duha, pre. So, yan ang duha. Katilawan si muha, pre. Ay, baga, pre. Kung manambo ka sa bitana, pre, tubang nga og maayo niya. Pangihi, pre. Ha? Pangihi. Ano ba, tunta? Nya, pakit agyod di sudlot sa mga ihi. Di ba sudlot mata na mga kita na di mo, Hala, si Roxanne lang nanambos bintana sa ilang bahay. Magpakaroon ingnon ko nga wa ko kakita niya, i-ignore ko lang na ay manghihi ko anang tungod sa punuan sa saging. May kay saging na kung makatubang ko sa bintana. May kay tuski kay ning ako. Hala, nangihi sino'y mandog. Og na siya mag-atubang din sa bintana sa kong kwarto. Lami ang gud anang iya ko. Dadako gud ano, taas pag yun. Lami ang anang gunitan. Hala, noy mando. Misod magkakadinis bahay no yun. Lay, nagpantira ba yan ko? Ay, misuod ko din kay naibaw man kung ikaw rang usalay. Uy, lami agini mo. Ha? Lami ay, hala, ay, naman doy. Manggakos mong ka, uy, ay, hala. No, yung imo, noy. Ana, kabagal, ano, uy. Nasa kong tiyan, dapit, ay. Oo, doy. Tayo na yun. Yung pagbabay ng iyong maday. Ay, manoy, kalami, ana, uy. Dami ka ng kamadaan. Ay, ganahan lang, di kutlo niya, tanaan. Ay, kapag ko itong dako kaya kung nakitaan ka ni Happy. Agay ka dako, yun. Maybe, mayang ay kaging. Pwerte niyang lipaya nga nagkadugo siya. Human sa naitabo na mo. Kibuwagan niya ang iyang uyab nga batanon. Kami na karon ang nagkauyab ni Roxanne. Kaskan uyas ang uyab. Gihagit mong niya nga akong pagkatao, nga akong pagkaidaran. Nakanawa no. Nga, sukol man ko. Unsa man, sukol pa ka! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Jerry, ginaingon, tamis nga magmahal ang mga babae nga idara na. Apan mas tamis gyud nga ikauban ibabaw sa kama mga sama na ako nga batan-on pa. Morning na itapos akong kinabuhi nga di na ko mahimo nga himahi kalimtan. Driver, lugar lang diyan ang bay nga green ang color sa gate. Taxi driver nga, gwapo. Oo, madam.
lugar nito? Kining gwapo. Ma'am? Tabangin ako sa pagkanaog ining akong, karga nga kinatong grocery be. Okay. Bugat agoy, bahala nga mahatag ko nimo, Sige, madam. Okay. Ako na'y bahala na. Lami sa limbayan na da. Bisan nagdara na. Sige, madam, ha. Tabangan ta ka og kanaog sa may mong mga karga nimo. Ako ni ipasuod sa inyong bay. Okay? Oops. Okay na, madam. Nauman na ako gahakot ang tanan mong karga. Tutasa eh. Salamat, gwapo, kinsa kito'y ngani mo? Jerry? Madam, ako si Jerry. Jerry! Ako sab sini, Fatong Jerry. Dugay na kay kong byuda dong. Gimingaw na kay kong, bueno, paabot ako kadiyot din sa sala, ha? Magkuha ko, kwarto sa akong kwarto. Paabot ako kay, tagan takas imong pretty og, sohon. Sa paghakot din ako mga karga. Bye. Sige, Wait madam. for me. Okay, madam. Magpaabot na ko. Sabto siya. Mura mag... Duta sa tudera. Lami ba yan, bisan dara na. Pero pigot pa kay glawas da. Bida. Pabangbuang gina ko ng tiguang nga. Birahan ko ng ginagawa. Biyan na siya. Muram ni nasilian. Ala, nagsulob naman siya nipis kay nga sinina. Og lakra kayong buwan niya kabobs. Wa siya magbra. Nagtutog bobs pa nin idara na da. Nagtut kayo bag pa kayo. Siya graba kayang panty. Sorry ha. Nalangay ko kay shower pa ko. Mao ba, madam? Nagasan ni mo ang imong boobs, madam ba? Lakra kayo? Dutan yung boobs, madam. Salamat. Og aron mo to ko nga. Yotgan ko, madam. Ha? Ako kay gitakot ako imo kang gibulgar. Niya Klaro rin, madam. dawatang akong Klaro rin. plite. Dana ni akong suhol sa imong pag-akot sa akong karga. Salamat kay madam yun niya. O kining naspikas na akong kamot. Chismil ni. Kuning ihatag nimo kana kon. Kun unsa madam, tutok makas akong ubos. Mauwaw sa ta, madam. Kuyog ka na ako ron sa akong kwarto og pahon ko nimo slawas nung lipay. Ha? Sige, madam. Masugot ko. Tambala na gyud karon gibati na akong kahitlaw. Nasa akong kwarto, Jerry. Madam, imong ligi po na nung laing 10,000 pesos lagi ang imong gihatag lagi. 20,000 lang ni tanan. Tungod kay uyab na ta. Uyab na ta, Jer. Uyab? Kitang duha? Uyab na ta? May nahitabo naman nato. Busa, uyab na ta, di ba? Sige, madam. Uyab na ta. Uyab na ta, Ma'am Nympha. Oy, ingon nga anak nga kabo gani ha, Jerry. Utay. Glipay kay Utay kay gitagan ko 20,000. Ug maong gitagan ta ka og 1,000. Kambiliban na ko ni mo doy. Pasawa na kay pasawa kay dato ng tiguang na. Dili ko na tayo. Sige, Tiguang na tayo. Matured na tayo. Tiguang na. Di ko na. Kuan nun tayo kung sugton ko rong gabiyon na ni Lorna. Asiyang akong pangasawon. Si Lorna. Sige tayo. Doon ako. Mamisita na kong Lorna.
Salamat kay Lorna, kay gisugot na gid ko nimo. Kay nasuta man ako nga tinuod kang nahigugman ako. O ginaot nga, dili ko nimo binuangan ha. Mahal ko kay ikaw, dahil Lorna. Busa, di naging kumulingi paglaing babae. Dili na, dahil Lorna. Yang matrasad ba diri? Gisugo talaga ba yung Lorna? O niya, ang kantong tiguangi mo kuya, saon na mo! Aw, karong nauyab namin ni Lorna. Di na ko kikita ba tong nimfa? Di nagid bay dado. Purbida niya, tahan mo kay todo. Yang nga kay todo, ha? Ay, bahala na kurtahan to siya eh. Di ko gustong masuko na ko si Lorna. Di na ko magkikita pa tong nimfa. Ugma ba eh. Manuri ning Lorna. Ako siyang dadon sugmot. Dadon ako siyang motel. Bukon ako yung pakwan. Bay dado. Hay. Day love to kayo. Jerry, lami sa kay ka. Kalamikinig yung mga ay. Kada ko ano, uy. Magkataasan, anak. Bubura na. Uy, arang ka na sa ako. Masukit ka, anak. Yung, uy. Kusilon ko na ni. Utong. Yap. Uy, sinimpa maning nanawag. Nawag mo siya eh. Hello, Nimfa? Tuwara. Dong Jerry. Ali ako sa bahay karon bingamingan ako sa Kuan, Nimfa, gikasubo na ako ha. May uyab na ko nga usa ka bataon nga babae. Busa ay na lang gipanawag na ko ha. Buwag na ta. Human ko gidelete ang number ni Nimfa. Sige gyapon siya og tawag na ko eh. Gibuwagan ako siya kay may uyab naman ko nga sama na kong batanon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Erica. Ginaingon, kung ang utok maamnisya, apil sa runtang kasing-kasing nga maamnisya. Aron sa'yo na lang nga kalimtan ti ka. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Erika, nahibaw ka nas balita? Unsa mang balita, Ma'am Minerva? Ay may lain nasad ko nung babae nga napamabdusan sa Earl. Uy! Unsa? Kinsa man ko nababayana? Si Janice. Si Janice? Of all girls? Si Janice pa yung mong gipatulan nga number 1 akong karibal? Sorry. Nadalan ko sa kong kahubang. Hilom diha! Maugid ka, Earl. Sorry na lang, good, Erika. Unya, unsa may imong plano nga nakapamabdos man kaka ni Janice? Unsa pa? Hindi ko maangkon nga ako'y amahan. Ingon ana lang ka sayon, Earl? Di ka mo angkon nga ikay amahan ini akong gimabdos? Naibaw ko, Janice. Dagang kag boyfriends. Pusa ano ako may maangkon nga ako'y amahan? Shit ka! Sorry. Bebo, hubog kay ko na higaw nang nag-sex ta. I'm not sure kung ako bigay amahan na ng imong gimabdos niya. Gabaan na ka na ko, Earl. Gabaan na ka! Unsa? Wa mo angkon si Earl nga say amahan sa imong gimabdos? Wa, kuya. Bantay na ng tawanan ako. Kuya, unsay mo buhato ni Earl? Pati lawulog laming. Ha? Buang siya. Kabro na ko siya. Nya wa si respeto na ko. Ako ray mahibaw kang Earl, Janice. Makabaw sa lagi ka sa iyang kabuang nga gibuhat yan mo. Oy, si Earl nang akong nakita. Ug may kauban na sab siyang laing babay. Pastilan kinig tawhana. Kuya, ug may ibaba na sa akong anak. Akong tawgan si Erika sa iyang cellphone. Hello, Mama Minerva? Erika, ari karon dayon sa atong ice cream house aron makakita kas may laki nimong uyab. Nakalimot siguro siya nga kita'y tagihan ning ice cream house nga iyang gidad-an ining babae. Oh, Mama Minerva. Karon dayon, muanha ko. Shit.
amon ginako. Ang inam ni Rika batigyan din ng ice cream house. Akong gisuglan. Limo ko na. Marin, tanap, magawas na tayo nina. Ayaw lagot na ng imong ice cream. Dali na, dali na. Kinsa naman sa ni babayhana, Earl? Patay, sakpan ka ko. Tubag ako, Earl. Agon, higala ko lang siya. Higala? Oo, akong higala. Gusto na sa imong pagpamakak sa akong anak, Earl. Ano na mo lang ipasakitan sa Erika? Mong ako na kining naghangyo ni mo. Palay isiya. Pangitag babay nga imong mailad. Tita Minerva, kuan ka ng, let me explain. Explain? Explain nga ako mismong nakasaksi sa inyong kasweet nining babayhana? Earl, hunong na sa imong pagkabakakon. Husto na. Sakto na. Dili ka angay sa gugma sa akong anak. Dili, Earl. Tita Minerva. Imo mo po nisa. Kaya di magkakamauban ako sa motel. Pamangita na ko mga babae nga madana ko sa motel. Di magkukunin mo love, Erika? Kay gano? Sex ra ba gid ang sukdanan nga ipakita na ko nimo nga love ti ka, Earl? Usa ka na sa sukdanan nga love ko nimo, Erika. Maong ipakita na nako. Kuyog ta. Usa man pito tagdiha karon dayon sa inyong bahay? O moban ka na nako sa motel? Ha? Erika? Yes. Happy kay ko. Kay may uban ka na lang ko din sa motel, Erika. Aron i-prove na ko nimo nga love ti ka, Earl. That's my girl. Buhata amon sa gusto mong buhaton ako, Earl. Dili ti ka pugnan. Baos, oy, noon sa Erika. Anak. Hinaya ng baos ay. Mukusog na. Tangtangon ko ng imong bra, ha? Tangtangon ka? Di. Pilit na gini. Kabusok. Kabusok gini. Bro. Maayong nagkasugat ang atong daan. Kumusta na ka? Ikaw, kumusta naman ang wa nimo pag-angkon sa gimabdo sa kugsuon? Kinsang igsuunan nimo, bro? Si Janice! Tuod mo si Janice? Bro, Terdy? Gsuon! Buang ka, bro! Ikay aman sa gimabdo sa akong mangut. Dili ka mo angkon? Musta maga? Buang ka! Bro, ayaw, bro! Ayaw, bro! Yung di kang buang ka! Ayaw, bro! Kay pito sa mga babae! May spito, bro! Ay, spito lagi, bro! Ang guno na ko! Ako yamahan sa gimabdo si Janice! Ang guno na ko! Usba! Kusga! Ako yamahan sa gimabdo si Janice! Erika, day, ni ako kay gipaan ni ko sa akong anak. Tuwa karon siya sa bahay nila ni Janice. Na shotgun marriage siya. Karong adlaw ang ilang kasal. Human kuno sa ilang kasal, modritso silang largas Amerika. Dili! Husto na sa imong paghilak, Erika. Daan na kang gisultihan nga buwagan nimo si Earl. Pero wa kami patuon ako. Love na ko si Earl, Mama Minerva. Ayaw ipadayon na imong pagkagaga sa lalaki nga sama kang Earl. Alimti siya. You see the love shines through. Be afraid to show. Bisag unsaon, mabuang na lang ko hapit. Pero dili gyud nako makalimtan si Earl. Maayo pag masakit na lang kog amnesia aron makalimot ako sa laki nga akong gigog. Mao to mga listeners, no? Atong part 28, compilation part 28. Daghan jud kayong salamat sa inyong mga suporta o paminaw sa atong mga drama. Amping ta kanunay mga listeners, daghan kayong salamat sa inyo, ha.